As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Mga igsoon, padayon tang magampo alang sa tibuok kalibutan nga unta magkahiusa ang katawhan diha sa pagsimba sa Ginoo ug maluwas unta kita sa mga dagkong katalagman. Atong espesyal nga iampo ang atong mga kaigsuonan karon nga nabiktima niadtong kusog nga linog sa Turkey ug sa Syria. Diin libuan na karon ka mga tao ang nangamatay ug daghan pa kaayo ang wapama kit-i na natabunan sa mga buildings o mga yuta. Ato sang pasalamatan ang Ginoo sa mga grasya nga atong nadawat, labi na gyud sa atong gikan sa atong mga benefactors and donors nga padayong naghatag sa ilang hinabanganhi, taliwala nining kalisdanan sa kalibutan, hinaut unta hatagan sila sa Ginoo og mga grasya nga ila sab nagikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinomdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, bantay ang imong banay sa wayhonong nimong gugma, lig-una kanunay sa imong panalipod, kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Unya miingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga mag-inusara ang tao, himuan ko siya kauban ug katabang nga angay kaniya. Busa giumol niya gikan sa yuta ang tanang mananap ug langgam ug gidala niya sila ngadto sa tao aron iya nganlan sila. Bisag unsa ang ingalan sa tao sa matag usa kanila, mauna ang ngalan niini. Busa ginganlan sa tao ang tanang kahayupan ug ang mga langgam, ingon man ang ihalas nga mga mananap, apan walay palgan nga kauban ug katabang nga angay kaniya. Unya gipakatulog sa Ginoong Dios ang tao ug samtang nahinanok siya, gikuhaan siya sa Ginoong Dios ug gusok ug gihulipan niya kinig unod. Ang maong gusok gihimo niya nga usa ka babay ug gidala niya ang babay ngadto sa lalaki. Ug miingon ang lalaki, "Ani ara gayud ang sama kanako
bukog gikan sa akong bukog, ug unod gikan sa unod. Babay ang ngalan niya, kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Tungod niini, ang laki mubiya sa iyang amahan ug inahan, ug mutipon sa iyang asawa, ug mausa sila. Silang duha pulos hubo, apan wala sila maulaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan, kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang imong asawa mahisama sa usa ka pabungahon nga bagon, nga anaa sa tukaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga ulibo, libot sa imong talad. Bulahan sila nga mahadlokon sa tanawa sa ingon niini, panalanginan ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Manalangin kanimo ang Ginoo gikan sa Sion. Makita mo unta ang kabulahanan sa Jerusalem, sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo nagatagong kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo.
Unya milakaw si Jesus og miadto sa kayutaan duol sa siyudad sa Tiro. Misulod siya sa usa ka balay ug dili unta siya buot nga may mahibalo nga siya didto sa sulod apan wala gayud siya makatago. Dihay usa ka inahan nga may anak nga babayi nga giyawaan. Sa pagkabalita niya mahitungod kang Hesus, miadto dayon siya kaniya ug mihapa sa iyang tiilan. Ang maong babay usa ka langyaw nga didto mataw sa Phoenicia sa Syria. Iyang gihangyo sa Hesus sa paghingilin sa yawa gikan sa iyang anak. Apan si Hesus mitubag, kinahanglan unahon pagpakaon ang mga anak, dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Mitubag ang babay, apan sir, bisan gani ang mga iro diha ilalom sa lamisa, makakaon man sa mumho sa kabataan. Ug miingon si Jesus kaniya, tungod sa imong gisulti makapauli ka na, ang yawa migula na gikan sa imong anak. Busa mipauli ang babayi sa ila ug iyang hikaplagan ang iyang anak nga naghigda, wala na diha kaniya ang yawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Bisag kinsay moduol sa Ginoo, iya giyong tabangan. Nganuman tungod kay siya may nagbuhat sa tao. Diri sa unang pagbasa, iya giyong giatiman ang tao. Iya paganing gihimuan og daghang mga kauban ang tao. Niya human siya nagpili kinsay labing maayong kauban sa tao. Kinsa may labing maayong kauban sa tao? Kay bao mo? Kinsa man? Iro, baboy, iring, langgam, bitin, manok, mo ba na maayong kauban sa tao? Pwedeng ikauban, pero dili ang labing maayo. Kinsa may labing maayong kauban sa tao? Ang tao rasad, no? Ang laki, kuyog niya ang babae. Ang babae, ang labing maayong kuyog niya sa kinabuhi, mao ang lalaki. Kinsa may nakahibaw nga maunay gikinahanglan sa lalaki, nga babae iyang gikinahanglan, niya ang babae na kinahanglag laki. Kinsa may nakahibaw na? Ang Ginoo. Pero kita na lang ay magpili-pili kung kinsay atong kauban, patay tadiha. Gilingi ako no, imong tupad. Pangutan na imong tupad, na okay ra nimo ako'y imong kauban. Sige, pangutan na. Aun sa mo na imong tupad, tao na o hayop? Mo lagi. So, mo ginay atong ikinahanglan. Kanus aman mahitabo nga magkaproblema ta kung musugod na tagkalagot sa atong isig katao. Musugod na ta og kanang distinguish ba kinsay tao nga kanang mupili na ta ba kinsang tawhana ang atong dawaton, kinsa sang tawhana ang atong iitsapuira. Kinsa ninyo dinhi nga mudawat gyud sa tanang tao sa inyong kinabuhi. Wa gyoy salikway. Tasa kamot. Tuwa dito sluyong. Ay, istoryahe. Congratulations kay banag asawa gina. Ingon isa silang kamot. Ambot ka ha og mudawat ba sila? Naraban na sila yung mga anak, ang mga babae. Ug naay mo rape sa inyong anak, nya patyon pag yun iguli ro ninyo sa inyo.
Saman mo dawat ra mo. Ibutang na to si Jenny mo igirip, unya gipatay. Okay ra ninyo? Doko-doko nang inom sabi na mo daw padiroy kabuutan na ng Jenny. Head ba yan na sa atong youth din padir niya. Imo pag yung iparip, ipapatay pag yun. Awat na, ni-distinguish na ka. Nisugod na ka o ka na ganing discriminate. Di ba? Ayaw lang padir ka na lang sang buutan. Oy, dili ingon ana eh. Kada tao ato ginang higugmaon muna si Jesus gihigugma niya ang mga nisunod niya, gihigugma sa niya ang mga nagsigig daot niya, gihigugma sa niya ang nagpatay niya. Si Maria mikuyog ni ining maong klasis gugma, wa sa pinig-pinig. Ug mao ni ang tinuod nga pagtuo. Kana bang musunod tas gibuhat sa Ginoo murag iro. Matod pa diri sa atong ebanghelyo ni ingon si Jesus, ang iro dili maayong hatagan og pagkaon sa mga anak. Niingon sa taon ang babae, okay ra man jud ko ana sir, pero ang iro makakaon man sa mumho gikan sa mga anak. Ano bang, di ba kanang iro magsige ra man ginagsunod no? Iro ba? Namoy iro? Oh, tanawa na. Mabitan na ka ng mo anak ko sa kapilya. Mga misas kapilya. Nga na yung iro musod. Sige hagbugaw. Che, che, che. Ano? Lipot nga tong iro. Nya balik na saan. Nadugay. Gisigi dyan kong analyze ba nga. Maayo ba ka ning bugaw ning iro no? Kung mo anhas misa. Ako rin lang giingnan. Nako ayaw bugawa ang iro. Bugawa ang tag-iyas iro. Pangitaa o kinsay tag-iya aning iroa maoy bugawa papulia, di ba? Ang kanang iro musunod ra gid na. Kay sige kag bugaw sa iro ang tag-iya di ay ang liktor. Ingon liktor sa paggawas nga mo basa pamangko. Ang iro sa madto sa ano mo gawas ko ako ang akong tag-iya na adiha. Lipot ra gid na. Kanang iro musunod ra gid na. Nya kinsa may tag-iya nato be? Ang Ginoo. Ang tinuod nga tag-iya nato ang Ginoo. Muna magpakairo ta. Musunod tas Ginoo. Nya inigsunod na tos Ginoo, tagbawon tas Ginoo. Kana bitang iro nga buutan ay so sigihan ginagpakaon sa kuan tag-iya. Pero kanang iro nga buangon, oy sus ipakuha sa kanang unsay tawagan na kanang manguhag iro. Dog found. Pakuha na dito, anibal ng iruan na. Pero kanang buutan, oy, hapon-hapon gina, tila-tilaan ba? Lood kita na, no? Pero di man sila lood-on, kaya nga naman, nakasood man. Nakasood man. Maubitan na usahay, ang asawa, buwagan ang bana, ang iro mo'y kuguson. Ang bana pagawason sa kwarto, ang iro giduog sa kwarto. Unfair. Dili ba ya iro mo'y gidesign sa Ginoo nga mo'y imong perfect partner in life? Kinsa ba'y gidesign sa Ginoo? Bana. Bana. Muna kamo mga asawa, ang iro mo'y pagawasa basta musod ng bana. Ana, kana bang bana nga maskil at pagbatasan sa iro pasudla. Nga ang iro nga murag bana og batasan pagawasa. Nga naman tungod kay dili to mo imong partner, iro man to kanang naang nisod. Nga murag iro og batasan. Ang ano man di ay ang bana nga di ay may batasag iro. Ang asawa sad kanus aman ang bana murag iro. Nang pataka lang pataka lang pangtakal dito silingan. Di ba kanang iro mangadto man sila sa silingan. Among iro sa una mawa asa man tong atong iro ato dito namiga to. Iniguli ba daghanak ig pinaakan dire. Gibugno man dito. Ana nang mga bana usahay adto ba sa laing bahay tanawa na mga bana nga murag iro iniguli ana daot kay glawas. Luspad pag yun.
ana natanawa na inyong iro nga mga tuan ang ganang mga silingan kay mo andito baka na mga bayi nga namigang iro. Nawa iniguli luya kay naong inyong iro. Ana, pero bisan pa man pakana nya kanus aman sad ang asawa mahimong iro. Murag iro, siging paghot no? Siging paghot. Kanang iro, sige usig, siging usig tanawa di ba na yung mga asawa, sige gyud usig. Ana. Pero bisan pa man ang batasan sa tao mura nag-iro huna-huna agyud kanunay nga ang akong isig ka tao maoy gidesign sa Ginoo nga akong perfect partner in life. Nya kay mao may akong perfect partner in life kung giunsa pagmahal sa Ginoo ang kada tao ato sang higugmaon ang kada tao sumala sa paghigugma sa Ginoo. Mo nang naingon ang Ginoo, love one another as I love you. Diri sa atong tubag sa Salmo ningon ta, bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Di gini nato supakon ang maong design nga ang tao labaw gyud sa hayop ang atong paghigugma kanila. Dunay panahon nga ang hayop mamaak, duna say panahon ang tao mangaway. Pero sama nga ang hayop ato ra sang ayom-ayomon, ang tao sad ato gyapong higugmaon. Kanindot unta no kun maingon ani, malayo dayon tas peligro, protektahan tas Ginoo aning mga linog, mga bagyo, mga gubat, mga pandemic. Nganong protektahan man tas Ginoo? Naa man siya capacity to do that. Nganong naa man siya capacity? Siya gahimo aning tanan. Ana? Siya gahimo. Na gusto mo mobalhin dinhi katong linog dito? Ha? Gusto mo? Posible ba ya? Katong dako kayo nato dining kadaot sa linog nga ang sentro ang Bohol nga hasta mga simbahan in town nga mga nindot kayo, mga centennial, mga kanabang itawag na to cultural heritage na ginato ng mga simbahan gilusno sa linog nga naman to okay naglinog man na. Pero kung gisagang patos Ginoo dito mahitabo, pero nganong nahitabo man layo naman gud tas Ginoo. Daghan naman ko kaing kasimba nga di na mosunod sa Ginoo. Daghan kaing kasimba nga di na gani gustong manganak og tao. Magsigig buhi anang iro, sigig panakop anang iro, sige ako paderno gi-welcome gini na akong iro. Pagkadaghan ba ning iro sa inyong balay sa ang mga linabay ning iro pader akong gipangsagop. Ana, pila day anak ninyo? Duha. Nganong duha ra man inyong anak? Ay di madag buhi ang daghang anak pader. Pero iro patindaghanan niya gibuhi. Pero anak duha ra ka buhi ang gustong buhion. Gakundom na, galaygit na, gakuan na. Pero iro, luoy jugos iro pader. Unya ang anak, katong imong gipanglabay kuyog kondom, katong imong gipatay tungod anang pills, katong imong giputlan sa iyang agianan anang ligation o vasectomy, na luoy ka ato. Da, nilom lagi mo. So mo nahigugma agid ang tao labaw sa iro, labaw sa hayop. Kay design as Ginoo o kung ato nang sundon iya sa tangtagaan kani manggong yawa kusog kay ni siyang mo guba sa atong relasyon sa Ginoo mo na gipapahawa sa Ginoo ang yawa gikan sa taong giyawaan tungod sa mapaubsanong pagsunod sa inahan ngadto sa kabubuton sa Ginoo. Nagpaubos, mituo, nagpakauaw og midawat nga way kondisyon sa kabubuton sa Ginoo. Kana mo nindot kayo. Sige, lingian na imong tupad. Ina, sugod karon magpakairo na ta. Sige, ina. Sige na. Wag yun mulingi ang uban. Kamo, para na ninyo. Nindot ginang magpakairo ta. Sige, manindog na ta mga iro sa Ginoo. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, si Jesus milumpag sa paril nga nag-ulang sa mga Hudiyo o sa mga
dili Hudiyo, mga hintel. Kita usab sa mahigugmaong kasing-kasing mupadangat sa atong mga panginahanglan alang sa tanang mga katawhan ug moingon kita, Ginoo sa kanasuran kaluy kami. Ginoo sa kanasuran kaluy kami. Nga ang simbahan sa tibok kalibutan mahimong instrumento sa kaluoy, kalinaw ug gugma sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kanasuran kaluy kami. Nga ingon nga usa ka katilingban sa matuohon, dili unta kita mutugot nga magkabahin-bahin tungod sa mga gagmayng koral sa kayugot ug sa panaog-daog, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kanasuran kaluy kami. Nga ang mga ginikanan nga sa hilabihan na balaka sa panglawas sa ilang mga anak, mudango kang Jesus ug mangayo sa iyang panabang ug kahupayan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kanasuran kaluy kami. Nga ang mga masakiton ug himalatyon makadawat sa kahupayan sa amahan sa gugma ug kaluoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kanasuran kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kanasuran kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kanasuran kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kanasuran kaluy kami. Nga sila nga mitaliwan na gikan ni ining kinabuhia, mapadayunong magsadya didto sa langitnong puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kanasuran kaluy kami. Makagagahom ug maluluy-on nga Dios, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa Diyos ako karon nagpakatagos sa pakikatubang dalang akong kahuyang ang Ginoo pag-anay ko. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kasalanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, naghimo ikaw niining pan ug bino nga hinabang sa among kahuyang, itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo.
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer,
ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang ingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kaninyo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako bangay kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him, his praise within my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. We sing his praises, magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Sing his praises, magnify the Lord. Sing his praises, magnify the Lord. Mag-ampo kita. O Dios, nagbuot ikaw nga manag-ambit kami sa usa ka pan ug usa ka kalis. Itugot ka namo nga hiniusa diha ni Kristo nga magmalipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga itong nadawat karon mao ang pagkahiusa diha ni Kristo. Nya kung mahiusa ta ni Kristo, kanunay ta niyang tagaan sa iyang panalipod o katagbawan. Nya mahitabo ra ni kung muragid tag iro nga magsunod-sunod sa gibuhat o gisulti ni Kristo. Salamat sa misunod sa imbitasyon sa Ginoo nga mamalit og slots dinhi nato. So ang update karon sa atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. Ang atong halin niabot na og 1,180 ka slots. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Ana apay 74,820 ka slots nga available sa inyong paminaw. Mahurot ka ni kapalit. Sa di pa mo mga matay, siguro jud kong mahurot ni. Niya ato lang iampo nga ang mga namalit kanunay sad nga makadawat sa grasya ang ilang gikinahanglan. Dali ra kaning mahurot kung ang tanan natong mga online o mga territorial parishioners mamalit lagtag sa kaslat, sunod simana hurot na ni siya. Inaton ta nga maminaw gid sila kanunay sa maong panawagan sa Espiritu Santo. So yan po sab nato nga magmaayo ang panahon ug ang sitwasyon sa ato karong pagahimuon nga mass wedding karong Sabado. So nalipay ta kay naanay ni pledge nga muhatag sa atong tag 5 kilo nga ganador rice
napagini pledge na og litson. So naanatay mga 5 ka litson available. Di ba? Ma-high blood na ni sila ani. Angkon. Makahatag-hatag na kita. Og mapunan pa gini na pag mo pledge ani, ato na siyang tagud-taguron ang litson, mas daghantag mahatag sa matag kaslonon. Salamat kay sa tong FLA nga nag-facilitate niini. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Mahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.